Ginoo, pasayloa si Leticia sa iyang mga kasalanan, ug ihatag kaniya ang kalipay, kahayag ug kalinaw, diha sa imong mahimayaong gingarian, hangtod sa kahangturan. Amen. Bulahan kadtong nangamatay diha sa Ginoo, papahulayon unta sila gikan sa ilang mga kahago, ug makuban kanila ang ilang mga maayong binuhatan. Pahulay nga dayon ihatag kang Leticia o Ginoo. O ang iyong pangarap mudang ang kaniya hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta siya nga malinawon. Amen. Hinaot nga ang iyang kalag ug ang kalag sa tanang mga nangamatay pinasikan sa kaluoy sa Dios. Mupahulay nga malinawon hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaot unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo manalangin ug maghupay kanato ug sa dakong kaagho mupahid sa matag luha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog maglingkod alang sa atong mga awit. Love.